Gikapoy ka na ba sa imong trabaho nga 9 to 5 job? Kitang tanan naa kitay mga pangandoy sa kinabuhi ug naa poy kasulbaran. Wala ko katuo nga mao diay ni mahitabo sa akong kinabuhi. 2 years and a half ago, nakapag-retire ako sa akong 25 years nga trabaho sa accounting. Hi, my name is Mercy. Ako diay si Lorigin. Ako si Lucien Pugbahian. Ako diay si Anavi Melandan. Ako diay si Alma. Ang among life sa una, no, grabe kaayo kalisod. Daghan mi og mga utang, ang akong mga anak nangadagko, nga wala nako sila nasubaybay sa ilang pagkadako. Back in 2020, nawad-an kong trabaho, naglisod ko kung saan ako pag-cope up sa akong adlaw-adlaw nga panghinahanglanon. Nakita nako ang dakong problema namo sa pinansyal, labi na tong panahon nga nagkasakit ko ga hypothyroidism. Nahurot ang amo ang health savings. Nagatrabaho kog 16 oras. Naga-pick up kog shift every single weekends. Nakita nako ning business opportunity sa akong newsfeed. Na-discover nako ang world of possibilities nga naa gyuy kasulbaran. Ang negosyo na ni gamit ang ato ang smartphone, laptop ug internet connection. Dili nato kinahanglan mamaligya. Ang nakanindot ani kay madala nimo bisang asa. Gana kay silag tao nga tabangan sa komunidad. Nakatabang yun sa ilahang pamilya ug sa ilahang pinansyal. 15 months doing this business, I said goodbye to my corporate job. Nabayaran na namo ang mga utang. Kapalit pa mi og property sa Pilipinas. Dili na ko kinahanglan magtrabaho pa og duha ka job. Nabayaran na nako nahinay ang akong mga obligasyon diri sa Canada. Part-time na lang ko sa akong trabaho. Mas nagkaroon kog dakong panahon sa akong pamilya kay nagakita naman ko diri. Check this out! Basin diay mao ni ang solution nga dugay na ninyong gipangita. Take a leap of faith. If God is with us, tanan na tong mga pangandoy sa kinabuhi naa gyud may katumanan. Register lang sa imong pangalan ug email para mahatagan tika og personal link sa webinar o personal invitation sa among online business community. Salamat, igsuon, ug God bless. Bye!